Hugason ko na kong plato. Uy! Hindi magsilbi na ani, uy! Hugas ko, uy! Ano ka naman? Ang sab... Ang gamit. Duha, kay duha ka plato ng gamo. Di gito plato kinir gito gamo. Kasi minangaon nga rin eh. Saan naman taon eh. Hindi kita bunan nga rin. Napagisabaw. So, pagisabaw. Ano ko ni? Hugasan ni Pros tubig. Kaya ni sabunan. Ano, ano, hugas. Kabusa rin sila gahapon. Ako gihapon gahugas. Karon ako gihapon. Last na na ako ning hugas ha. Di na ako hugas. Mulayas ko ni Malay. Ako yung hawag na rin. Ako yung sugo-sugo ko na yun ni hugas. Inanaan nga rin. Sa man mo?